Usa ka kasabutan sa usag-usa. Mayo 22. Gipamatud-an mo si Jehova niining adlaw nga Dios, ug magalakaw ka sa iyang mga dalan, ug magabantay sa iyang kabalauran, ug sa iyang mga sugo, ug sa iyang mga tulumanon, ug magapatalingog sa iyang tingog. Ug si Jehova nagpamatuod niining adlaw nga ikaw mao ang katawhan alang kaniya, ingon sa iyang saad kanimo, ug nga magbantay ka sa tanan nga mga sugo niya. Deuteronomio Kapitulo 26, mga bersikulo 17 paingon sa 18. Kinahanglang walay pagpugong sa atong bahin, sa atong pagserbisyo o sa atong mga kinitaan, kun atong tumanon ang atong pakigsaad sa Dios. Ang katuyuan sa tanang mga sugo sa Dios mao ang pagpadayag sa katungdanan sa tawo, dili lamang ngadto sa Dios, kundili ngadto sa iyang isig katawo. Niining ulahing kapanahunan sa kasaysayan sa kalibutan, kita wala tungod sa kahakog sa atong mga kasing-kasing, sa pagkwestiyon o pakiglali sa katungod sa Dios, sa paghimo niini nga mga kinahanglanon, o kita maglimbong sa atong mga kaugalingon, ug mokuha sa atong mga kalag sa pinakadato nga mga panalangin sa grasya sa Dios. Ang kasing-kasing ug hunahuna ug kalag kinahanglang iusa sa kabubuton sa Dios. Unya ang pakigsaad nga gihulma gikan sa mga dikta sa walay kinutuban nga kaalam, ug gihimong pagbugkos pinaagi sa gahom ug otoridad sa hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo mao ang atong kalipay. Igo na nga siya miingon nga ang pagsunod sa iyang mga balaod, ug balaod mao ang kinabuhi ug kauswagan sa iyang katawhan. Ang mga panalangin sa pakigsaad sa Dios managsama. Gidawat sa Dios kadtong magabuhat alang sa himaya sa iyang ngalan, aron sa paghimo sa iyang ngalan nga usa ka pagdayeg sa usa ka kalibutan sa apostasiya ug pagsimba sa mga Dios-Dios. Siya pagabayawon pinaagi sa iyang mga tawo nga nagtuman sa sugo aron mahimo niya silang labing taas sa tanan nga mga nasod nga iyang gibuhat, sa pagdayeg ug sa ngalan ug sa dungog. Deuteronomio Kapitulo 26 bersikulo 19. Pinaagi sa among panaad sa bautismo, among gipahayag og solemne nga gisugid ang Ginoong Jehova ingong among magmamando. Kami halos mihimo og usa ka maligdo nga panumpa sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga sukad karon ang among mga kinabuhi mahiusa ngadto sa kinabuhi niining tulo ka dagkong mga ahensya, nga ang kinabuhi nga among puy-an diha sa unod mabuhi diha sa matinud-anon nga pagsunod sa sagrado nga balaod sa Dios. Atong gipahayag ang atong kaugalingon nga patay na, ug ang atong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios, nga sukad karon kinahanglan kitang maglakaw uban kaniya sa kabag-o sa kinabuhi. Ingon nga ang mga lalaki ug mga babaye nakasinati sa bag-ong pagkatawo. Atong giila ang pakigsaad sa Dios uban kanato, ug nagsaad sa atong kaugalingon sa pagpangita niadtong mga butang nga tuwas itaas, diin si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Pinaagi sa atong pagsugid sa atong pagtuo, atong gila ang Ginoo ingon nga atong Dios, ug mitugyan sa atong kaugalingon sa pagtuman sa iyang mga sugo.